Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Jesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa mahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan, ang paglakaw sa dalan nga may hilabihang pagmaya. Euphoria, mao ang ikaunom nga core emotion nga atong gisgutan niini nga episode sa atong programa. Siguro, sa atong pinulungan, matandi nato kini sa hilabihang pagmaya o kaha pagkahingangha. Matod pa ni Dr. Arlene Taylor, ang euphoria mao ang sinyalis nga adunay panghitabo sa labing makalipay o makapahingangha. Kini nga pagbati nagahatag sa enerhiya aron mabatunan ang labing nindot nga kasinatian sa pinasahi nga takna. Busa, ag katuyuan niini dili aron magapabilin sa taas nga panahon. Kung wala ang euphoria, dili nato matagaan sa dakong pagtagad ang pinasahi nga takna. Ug kung mao kini ang mahitabo, mamahimong walay lamas ang atong kinabuhi. Kini nga pagbati manghitabo sa dihang adunay miabot nga dugay na natong gipaabot ug sakalit sa takna nga wala nato gidahom mingabot. Usa sa pananglita niini, kung ikaw makadawat og regalo nga hilabihan nimong kalipay, tungod kay bisan pa ikaw nagapaabot nga adunay maabot nga regalo, pero tungod sa bili nga imong nadawat, dili nimo matukib ang imong pagbati. Atong mahulagway niini ang pagbalik ni Hesus. Siya maingon nga mobalik siya sama sa kawatan. Pasabot nga wala kita masayod kung kanus-as siya mobalik. Apan, nasayod ta nga mobalik siya ug ato kining ginapaabot ug sa iyang pag-abot hilabihang pagmaya ang atong pagabation. Apan atong timan-an ang mubati sa dakong pagmaya niining panahon sa iyang pagbalik, maulang ang iyang katawhan. Sa Pinadayag kapitulo 6 bersikulo 15, 16 ug 17 nagaingon, ug unya ang manghari sa yuta ug ang mga kadagkuan ug ang mga general ug ang mga dato ug ang mga kusgan ug ang matag-usa, ulipon ug taong gawas, mitago sa mga langob ug sa mga pangpang sa kabukiran ug nanag-ingon ngadto sa kabukiran ug kapangpangan, tumpagi kami ug tabuni kami gikan sa naong sa nagalingkod sa trono ug gikan sa kapungot sa kordero, kay nahiabot na ang dakong adlaw sa ilang kapungot ug kinsabay arang makabangbang niini. Mga kapaglaom, ang paglakaw sa dalan sa kinabuhi, atong handumon ang labing kalipay nga bation sa dihang mobalik si Hesus. Mao kana ang pinakalabaw sa euphoria sa atong kinabuhi. Kana kung andam kita kanunay, tungod kay wala kita masayod kung kanus-as siya mobalik. Matud pa sa Mateo 24:44, busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tawo moabot sa takna nga wala ninyo dahuma. Aron dili kita mahiapil sa mosinati sa labihang kahadlok sa iyang himaya imbis nga hilabihang kalipay, atong batunan kanunay ang suod nga pakigdugtong sa Dios. Busa, atong ipagamot sa atong kasing-kasing ang mga pulong sa Dios sama sa awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga anaara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot, ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.